kapuso, mas gipalapdan pa ang paghatod sa balita ug serbisyong tinud-anay sa paglusad sa mga TikTok accounts sa GMA Regional TV. Gikan Luzon, Visayas ug Mindanao, pwede na ninyo makita ug madungog sa TikTok ang labas nga mga balita gikan sa mga rehiyon. Anaa ang GMA Regional TV, Balitang Amianan, Balitang Bicolanja, Balitang Bisda, One Western Visayas, One Mindanao ug ang national newscast nga Regional TV News. Gawas niini, pwede usab ninyo i-follow sa inyong TikTok ang uban pang programa sa Regional TV. Mato ni GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Amoroso, padayon ang paghatod sa balita ug impormasyon sa mas daghang mga kapuso pinaagi sa social media sama sa TikTok nga popular sa kabataan.